karon wala na nga panahon. Usa ka black time radio broadcaster diri sa Cagayan de Oro City ang gipusil patay kaganinang alas 10 sa buntag. Giila sa kapulisan ang 62 anyos nga biktima nga si Federico Gimpisaw. Nailan siya sa kahanginan isip Ding Gimpisaw. Gikan sa iyang programa nga bitayan sa kahanginan sa radyo si Gimpisaw ug bag-o lang kining migawa sa iyang gimanehong taxi at tubangan sa iyang balay. Sa dihang dunay duha ka lalaking nakamotor nga miduol og gipusil kini. Si Ding Gimpisaw nagbayad og oras sa radyo natin diri sa Dakbayan ug kanhi kining department head sa City Economic Enterprise Department sa City Hall sa panahon ni kanhi Mayor Dongkoy Imano. Nahimo usab isip City Administrator si Gimpisaw sa mubo nga higayon. Apan na-question ang iyang abilidad o kapasidad isip City Administrator. Padayon pang kapulisan sa pagsuta sa motibo sa pagpatay kang Gimpisaw o padayon nang nangita sa mga nakamotor nga suspects. Si Gimpisaw ay katulong black time radio broadcaster nga gipatay sukad nagsugod ang kampanya sa 2022 elections. Kaya nung duman nga niadtong buntag sa Enero 12, gipusil patay si Jaynard Angeles dito sa Barangay Carmen, Tacurong City, Sultan Kudarat. Sa wala pa mailhing mga suspects. Si Angeles nahimong station manager sa radyo natin sa Tacurong City. Niadtong Abril 24, ipatay si Jayhan Villegas dito sa lungsod sa Dato Angal Midtimbang sa probinsya sa Maguindanao. Si Villegas, black time broadcaster usab sa Radyo Ukay sa Kidapawan City, North Cotabato. Ang tulo nagsilbi magsisilbiya sa radyo, iisip nga black timer. Tungod kay ang ilang oras sa kahanginan, binayran o dili sila empleyado sa ilang mga istasyon. Bobby Lag sa Newsline Philippines, Cagayan de Oro City. Stay safe!